Bawal ang bulapas sa liog. Ang kugo. Ang liog gariman mo bulapas kay liog naman nino. Bawal ha. But wasay lang baro di ari sa Watay. tutok. Tunggay. O kato, one. Fight. Kaya ko ka ng mga nindot na duwa ba? Oh, kay Lawasay laman. Lawasay kita ni. Lawasay bawal lang bawal liog. Lawasay lang. Kay ano naman. og di madam, sulin dira. Gura. Gura na. Og di madam, tugang sinod ha. Good. Sarap. Good. Puro lawas. Puro lawas. Good, puro lawas. Wow. Good, puro lawas. Puro lawas. Antas gahi. Og di madam, pahuay ha. Oh, Ulti. bautang ha. Isa to unahan nga muundang. Undang. Ayay, nawa ko sa. Okay ra. Tara na. Wala ko kuan na yun, basig mo ni kuan ka mo. Di wala ra. Baga gani. Basta tiyan na ilang. Kay mo na sports. Tiyan na ilang. Pahuway gamay dili. Okay. May oras. Good. Ang oras 1 minute and 45. Kaya basta ang nakita 45 ko walay seconds, ulo. ha? Wapay 3 Ang minutes. nakita ko walay ulo nga nasukmagan ha. Wala pa. Oh, live ko. Sige. Hop. Sa Harpire, bantay. Parking mo. 2 minutes and 6 seconds. Happy tres. Bahuay ha. Kaya ang duwa ni 3 rounds. Sige. Oh. Oh, mau na gini kay ngano. Mapam to sa ring. lawas na tanan. 2 minutes and 52 seconds. Hop. Hop. Ikaw ani. Kaya ani out of bounds. Ari ka na pitarom para magpawal na rom. Sige. Okay. Ano wa? Na. Box. Bas. Box. Uy. Klaro at Hop. Slide. Dili kong tinakay. Usa pa siya nakasukmag na may kamera no. Usa pa siya nakasukmag. Kaya kuanan slide na ro. Box. Budigahay lang. Bantay sa oras. By time. Pila oras unoy. Oras. Lapas ah. Lapas. Pawis na. Boy. Lapas. Lapas. Lapas kaya na. By time ha, by time.